Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Ay, maayo kay nanoroy mo din eh. Maumay among gipananghi di papadamyan nga mo ni Miss Inyo. Pero moadto mi sa ilang ingko ibyong. Mao ba? Ngano man? May importante ming tuyo niya. Ah, okay. Uy, tempa. Hubuan na ng hoodie jacket ni Amara Moon. Unsa man uy, inyo man ang giputos ug mais Amara uy. Ay, tuo day no. Anak, dili nak. Hubuon ko nang giputos na ko si mong lawas ug naong nak. Ngano giputos man pud na nimo sa Amara Moon? Ay kinana ang bata uy. Ako ning gituyo uy. Aron dili makakita niya ang mga tao. Ngano man? Mayo hinuon na makakita sila kang Amara aron maanad na sila. Na, daghan ba kay Marites likay na lang ko kay mahibong unya sila kang Amara nga ingon ini ang iyang itsura. Ate, idani mong kwarta. Oo, niya sa kong bagdong. Time pa ha akong kwaon ha. Di ara mo. Unsaon man anako mon? Ibalik na ko nimo. Imo man na. Natagak dapit sa may tambis. Ngit-ngit na. Apan wa pa na mauli sila si Muna og Jeep. Gidara ba nila si Amara? Masigi gutom na tong bata taon. Pastilan ba Muna? May pag-iyalang gibili na ko sa Amara. Ang hinuon, tuaman sila sa ilang imi. Siya ro di pagkanoon ni imi si Amara kung gutomon kini. Amo na lang ko kaon nila eh. Gigutom na ko. Dili man akong kwarta mon. Dili ni imo Dili lagi. Nganong matagakan mo kog kwarta oy, nawa mo ko magdagi gud anak kadaghan. Pila man na? Ipati mo na. Kay di ang gihatag na nimo ni papadam yan. Wa man na ninyo ipasa. Gilukot raman na. Mao ba? Bibi, ang bibi ato ng ipon. Dekana ini kud. Ipon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Kaya ni mahuman ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,500 ni. 1,500? Dako asad oy. Pas-pas mo ihap sa. Dili kini imong kwarta Salamat Ginoo, nabusog na taon ko. Balag ka na kaon ako, inununa ng sudan. Mabusog man ko. Labi nagmais ang kanon. Na, daog na. Uy, nausa ba ning duha nga wa pa man na uli? Ngit-ngit na ra ba? Sure ka nga dili ni imo? Sure gyud ko mon, dili lagi na ako. Kinsam kay tag-iya ng kwarta sa. Nganong naabot na dito sa may tambis? Sure ko dili na ako kay wa mo ko makaagi sa giingon ninyong tambis. Hello. Uy, kisa may imong gibabayan, Amara? Sila ay, na sila akong mga amigo. Unsa? Sa? Unsa? Hangto din ni silang kisundan si Amara. Ay, so pauli. Ano lang pa nihapon kay nakaluto naman ko. Noy Iking, mamauli na lang Minoy. Salamat na lang. Uy, nakaluto na ko muna. Ano lang pa nihapon. Kaunan tati kay gigutom ko. Papay, aton na mo. Amara, dali na. Mga unsa ta. Nilakaw na nga akong mga amigo, nay-nay. Kinuo ko. Sige na. Kita na mo. Mga ulo ta.
Naunsa man sila muna og Jeep. Wa pa magyapon ng uli. Apason ko sila. Siya ron yung mga anak ka, oy. Ay, wa man magunahon-naon sa nang orasa. Padamyan! Oh, may kaya na mauli na mo. Oh, ngit-ngit na oh. Nag-unsa man day mo sa ilang imi nga nangit-ngitan man mo. Pasaylo ami pa. Nalingaw mi tabi, good. Dong Jeff, palihog kong amara, Dong B. Ihatbat sa siya sa dili pa taman ni hapon. Sige, te. Oh, wa day mo nangaon sa ilang imi. Maikog mi pa, uy. Dong, sige na, Dong. Ihatbat na sa amara, Dong. Wala giti. Mara, dili. Muna, mura magmabalak o ng hitsura mo. Ngano? May problema ba? Wa man, Padamyan. Sige pa, mag-ilis ako pa. Dungan lang mong kaon ni Jeff, ha? O amara kay umanay kong kaon. Sige pa. Ano kon? Wa sa ila si Inko Ipyong. O wa mi makakonsulta niya bahin ni Amara. O sa mga sabon, wa man dinisod sa kaliguanan. Amara, gininasa ka ha, kay kwaon sa na kong sabon. Kinsa may nigamit nga man gibalik din he. Di alam ka ha? Oyoyo, Jeff. Hala, naalagi mo mga ko. Okay, masaka sana aman ni Amara. Naami. Yan naman. Kanaan ng minga, naami pisigasa ka. Ngano lagi dito ko sa tambis, wa lagi mo. Wait. Angang, namay, naniid ni mo kung asa ka pa dong. Mao nga, walang may nagpakita ni mo. Wait. Mo nga ni. Ayoko ba po ito, kay kasabaan ko ni Yoyo Jeff na ko. Wait. Aron, dili ka makasapa ni Yoyo, Jeep. Maligo lang sa mi. Bo, tubig, be. Wait. Kamisan. Wait. Kini na lang bagong sabon ang gamita kang Amara, Dong Jeff. Ano guna itong sabon natin? Ay, bago ba itong yablihan? Dako ba ito? Sagdi na lang, good. Sige na. Balik ka na sa Amara dito, Dong. Amara! You, Lo, ang kabo. Natagak nga. Wa ko'y nakita na gunit ini. Yoyo Jeff. Amara, kabasa na gunin mo. Naligo na ka? Ibubuan man ko tubig sa akong mga amigo nga small. Unsa? Sila nagbubo ni mong tubig? Mga amigo kong small. Pakita mo ni Yoyo Jeff. Kay nasuko siya nga nung inyo kong gibubuan og tubig. Pakita mo ni Yoyo Jeff na ko, mga amigo kong small. Ay, uy, waman sila nagpakita ni Muyo. Kapati nila, pagkabati nila sa imong tingog, kalit lang silang nawa. Amara. Sige na. Tiwaso na natin kagligo, be. Kay nabasa naman ka. Ay, pagliho ka. Ay, Jeff. Human naman tagkaon, Dong. Unsa man to'y gusto nimong isulti unta nako, ha? Ati mo na. Dili kay ka usara. Kaduha, katulo. Pero kadaga na gyud nga. Doon ako'y nabantayan ni Amara, ti. Unsa naman sad na, Dong? Kanina ba, samtang kuan, biyaan ako siya kay nangita ko sa sabon. Pagbalik na ko, basa siya kay gibubuan ko na siya tubig sa iyang mga amigo nga small. Unsa? Abi ni Muti kon unsay akong nakita. Ang kabo nga natagak nga may suod pang gamay tubig. Unsay mo ipasabot, Dong?
Nga, Nga kadtong kabo nga natagak, mo to'y gigamit sa mga amigo nga small ni Amara. Pero ti, ko'y nakita. Kay ingon si Amara nga, kalit lang silang nawagtang dihang nakabati sa akong tingog. nabala ka na gyud ko ini Dong Jeff. Kinahanglan balik ko na to si Inko Ibyong. Aron ikasulti na nato siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!